Hey guys, salamat sa Ginoo. Sa may nahitabo din sa tong bayron. Mingaw ikaw ate, sis dinabis bailay pa ate ay. Apli apli sus. Jesus ama dia baby. Uy, sus ya sus. Pero nak kan dia baby sus. Kaloy na mingaw jud ate. Oh, ayo na si ate. Hello guys, good morning. So, ako po di guys, ubi probinsya na. Diya, si Cristel nakaligo na sa guys. Diya, ako na po na silang gi. Kuan ka nang gi. Tambara lagi hang. Agi, alis na nag plaster ba. Diya, mga Bernice Day ron ka nang gahapon pa mi sa alas 5. Nakagawas. Diya, wak mi muli. Uslog kay, grabe agbawad ko no, ang dagat yung sa papaidi. Kaya niuli man sa papaidi dito, panawan. Diyan mo na wami nilarga gabi kay hadlok mo larga gabi bitaw guys da. Nagabot ko na mo dito sa Sibulan wa pud may masakyan kay gabi na. Diya si Cristel guys ana na sang naligo na siya na. Kita na gini mo kuan. Ana po na sang ginluan na gidahang kuan kanang alis na nang plaster gidahang sa madya. Karon guys mahong sa amin diya. Moadto ko guron sa kulitanan og kanang kuan bitir mo uli. Kulitanan og mga tab diya mo kapit po dito sa kuan guys kanang simbahan sa sige kung ngatuan ni Cristel sa katedral mo doy simbahan nga dijang sige ngatuan so di ba lang ka katedral kay na ko nuy so tingdi nga na Santo Niño sa sud Santo Niño sa sud moadto ko ron guys kay malagkat sa ako kare jud mo kapit ko daan ko anja dahil jud muli nami so daghang salamat sa mga tawo nga nagkuan namo guys kanang nagsige pang mustadari ug salamat sa nag-send og mga tabang namo anang labi na ni Ma'am Bisminda si Jay tanan jud nang bayad sa tanan-tanan si Jay ni unang nihatag na magting dagang kanang kwarta para jud maka-survive rami kay wa jud si Ma'am Bisminda guys wa jud ko kay bawog asa ko manghuwam asa ko mangutang nga na so si Ma'am Bisminda ra jud ang naka-survive namo kang Ginoo so, si Ma'am Bisminda gihimo ra pud sa instrument sa Ginoo manang salamat sa pagsus Ginoo kay naka-survive sa Cristel kay mao ra jud na ijang giampo sa simbang gabi dyan gisurya na hon sa nak sa mawala ng sakit. Mo na dyan gipangado sa pagsimbang gabi nga among gikumpleto sa mama mao dyan ihang gipangado sa simbang gabi mga adto dyan gikumpleto nga mga kanong year 2024 nga mawa na likod dyan sakit dyan mao gihatag sa Ginoo ang dyan pagampo nga mawa na dyan sakit so gitangtang na dyan dyan sakit sa iyang ano di namin pabalik-balik o mag emergency mana nakakadto pasalamat sa Ginoo kay mo lagi ingon na ko niya guys nga love ka sa ni Lord kay hebaw na si Lord nga unsa ni sa kabuutan nga bata. Diya maghinay sa ko guys dana sa man si kay harmo nang balikon kay hindi man pwede kay init di pwede sa init. Diya dayon manguli nami. Diya guys mo ato sa ko. Na sa kanak ha. Kasi papa pariliha po nagkuan guys papa nagready na po siya sa mga gamit na mo dari. Diya nami dayon sa hotel nga kuan kanang three hive hotel namin diya. Des pag gani na mo nga diris ni Cole nga wa pa na admit ning chicken man pud mi dani barato ra ni dari guys ug ganahan mo chicken des na magi barato ra ni na kanang 3 hive barato ra ni 1 to ra ning ngani guys na 1 to ra na siya so nanas papaidi na to ah anang asang bijaan kay mamalit sa likudaan kuan pa mam good guys alas 8 pa daan ra dari guys di ra kaadyo na dari sa kananan sa ubos di ora pud kaadyo mo ning gihimo ni siya og 3 hive kay nalan say 3 na dako kadtong kahoy na na ko sang kahoy na mo na gitawag siya 3 hive so mo na sa guys oh dako kayo sa nga 3 na so gawas na ko kay mo palit sa puguan kanang kinahanglan at bang ka nasa eskwelahan ni Cristel Diya guys mo ni hanggi pamalit mga importante kadto niya mo kay mo lagi nagpa-order na pud mi og kuan
mga sampalok sa na sa dari guys sa yan so mga paninda dani guys mga pangbik na tanan dari mga gamit sa kusina sa katong mga nagluto-luto mga cake mga pancake na tanan dari na pa yung mga pang kuan dari guys kanang pang kuan sa lamas so magluto so nipalit pug ko oyster sauce kay kinahanglan man magluto ko so nara na dari sa yan store dari sa Dumaguete nang makabarato ra pud tag dari ta mamalit. So nipalit bug ko og kuan guys kanang black pepper kay kinahanglan mo pud ning black pepper yung magluto ko paninda. So dali ko guys kay basin og bawod ng dagat kay kinahanglan jud may manguli nami kay para maka kuan si Crystal dito makapahuway pud. Pero madyo mo pud mo pahuway sa hotel nga mong gistihan. So guys mo kapit sa ko dari og panaggut sa katedral. Simbahan guys nga sige garihan ni Crystal sige garis Crystal na ni simbahan na katedral na sa Dumaguete. So before mi mo uli guys ni hapit sa kudari sa katedral niya wala ba nas Crystal. Hey guys, salamat sa Ginoo. Sa may nahitabo din sa tong bayron. Mingaw ikaw ate, sus dinabis bailay pay ate ay. Apli sus. Jesus ama dia baby. Oy sus ya Jesus. Pero nak kan dia baby sus. Kaloy na mingaw jud ate. Oh, ayo na si ate. Hilak man ikaw. Ayo na ate. Ni kani pasalubong ni ate dali. Up na, be. Up. Mama ko ano ko mama. Up. Sit down, up. Okay. Saan magubang mga deliver na nila? Patilawad ako busa. Malit ko daan dani dito sa Dumaguete kay murag pakasibre jud dito ta mamalit. Dani palit pug kuan kanang kani kay murag namahalan ra sila sa alamang nga kuan so kana tag 50 na lang kay namahalan sila sa 100 nga ingani ba. Diyan namalit kong dahan nga ni kay daghan ni kadto ni order sa among sampalok. So gibutangan man ani ni kulog tamarindo bites. La, ayo pa kulo. Sweet and spicy lagi ni. Gilahi ni mo ang sweet and spicy niya. Sweet ra. Ha magdi mo mga sulat diha nga. Asa ba yung sweet and spicy ni mo gipamutang sticker? Na may ano diya Di ba? Nasa man na puro nakabutang sweet and spicy. Wa. Away nakabutang ang uban. makabutang na jud Hindi kay namin nakabutang nga dress ubos. Ako butangan. Lahi ang katong sweet rapod. Oh. Para mailhan. Diya daghan na ang gipalit nga ni guys. Kay patok man jud ilahang paninda. Diya salamat kay kadyo ni Ma'am B. Kay gipunan ni Diya ilahang puhunan. Puno na pud siya og 5K para ipuhunan nila. Salamat pud kadyo ko ni Sis Jackie. Kay nakapag-start sila. Ay nak, hala may gadnak nahulog nak. Kay dali ra ba sa kuan bulugti. Ang gipalit is pila nakabuknak. 1, 7, 8, 20, siyam. 40, 50, 60, 70, 80. Diyan namalit po ko guys og para sa hang biko. Siya bro yung gipalit ba? Siyam nga nakataguan. Tag 10. Pila na siyam katag 10. Saba po na itong silingan pang plata. Diyan daghang salamat kadto sa mga nag-send og
prayer ni para ni Cristel nga pera siya salamat sa Ginoo niya diya nagamong iro ni uli na daghang samad to Bastante. Di na kay nanguwag mo gud sa nalaman ito kung sudan na nagkuhan. Salamat ka jo Ma'am B. Salamat to ko ni Ma'am Maria Wolpart. Salamat ka jo. So gagkatotalan jud sa kwarta guys nga nag-send na ni send og 5,000 si Ma'am Maria Wolpart. O si Ma'am Ingrid silang duha. O si Ansan Blanton salamat sa Jahangi Gcash naka-survive pod miss among panihapon sa unang dis. Pag-abot na mo dito guys kanang nag-Gcash na dadon si Ansan Blanton og 1,000 para pagkaon namo. Salamat ka John ja. Kuan kanang mga to guys kanang mag-deliver pa miron sa mga kuan ni Nicole, mga tamarindo. Among i-deliver. Kanina na may tag-iya ni na Vinapi. Jadahan salamat ni Jung tanan guys. Banday gipang deliver na ni Nicole katong mga deora sa kani mga ladyo nga among imotor. Among i-deliver ni Papa Idi. Kuan pa guys, nag-order pa migdaghan kay kuwang pa man sa mga namalit. Mura magkaulan nun, makapay pag-abot na mo di gikan sa Dumaguete. Napa ko i-unbox dito nga mga kuan dyan mo sa ning ihatid. Dungi maghatid guys. Wala may Yakult. Bi ka ng kuan ka ng nawalit mi og ingani blender kay maghimo mig ice cream. Pwede pud ka ng mga halo-halo. Ano nakalimot ba lagi kay kuan is bucket? Ice cream kay ice cream. Ice candy kay maninda ko das at bang pud sa eskwelahan kay mahalin man dun na. Salamat ka Jumambi. Hello guys, majong gabi at tanang guys kanang gabi ira ja David Dariga. Kuan mo na pud mo panihapon, mo na pud sa tambal inong. Bird na lagi ang cellphone mo. Ano man ang pero. Ba nang gani ang cellphone. Ja guys kanang salamat kaso sa mga tao nga nag-love namo. Salamat kaso. Kanang si Jong pag-send og mga prayer sa mga nag-prayer diha mga followers, mga viewers diha sa ilay naso. Daghang kanang salamat ug kato mga ning message nga pagod to mga ning comment. Daghang salamat ni tanan guys ja. Salamat kadyo ko ni Ma'am B kay ra nakaadya kadyo sa gihatag namo guys kanang naka-survive jud mi. So di lang po na i-mention ag dihang gihatag nga kas kay ra nakaaman jud. Salamat kadyo kanang basta dako kadyo nga na-survive mi. Kabayad mi sa ospital nakapalit mi og mga kanang mga resita, mga tanan dyan ni adwa dyan sa gasub guys ni hatag po sa gasub murag kaduha siya nag-send og kwarta. Salamat kadyo ni mo Ma'am B. Salamat sa imong paglab Ma'am B kanang kay bawo naman jud ka kay nakangari naman jud ka sa amo ja. Salamat po ko ni Ma'am Maria Wolpart diha sa USA. Ja sa iyang pagumangkon diha sa Asturias si Sis Heidi Girarman, salamat kadyo sa may nagsin sa kwarta. Salamat kadyo nimo sis. Salamat sa imong pag-abala sa kanang video call mi nagtawag kay mi. Salamat kadyo sa inyong mga pag-love ni Cristel ug sa akong pamilya. Salamat kadyo. Unsa guys kanang basin og Lunes di pa ko magluto kay karong adlaw guys arang bisihan na kay nangilo ko sa kwarto ni Cristel. Wala mo na pakitag din sa napagkuan nga ginluan ja. Ipaglaban nag mga kurtina, tanan-tanan giluan na dito kay abog lagi kadyo kanang among bahay lagi dari nga daw sa kanang himuanan og bangka nga dili kadyo makaabog. Jadi na sa pwede mas abog kay tijan kanihan ay murag nagbutoy-butoy bitaw murag bungang araw kay aram kainit. Ana mong gikuan ni Papa Edi palitan na mo. Gipalitan po na mag screen guys kay basin og kuan gisarado na mo tama na to kay ijang screen sa bintana nga buslot ipangkaon sa ilaga. Diya mo lito nahadlak sila kay nali kunoy wak-wak o di ka ng has. Kaya na there is usdub guys ag has nga kuan kubra na naka
kuan tadi bukid sa Uslob. Unja pasensya na sa katungwa mga minsan ay si Ansan Blanton daghang kanong salamat di kadyo. Ug si Ma'am Ging, salamat kadyo Ma'am Ging. Sa imong pagmonitor kanunay si Ma'am Ging nag-send po siya og Gcash ni Nicole. Salamat kadyo Ma'am Ging sa imong gisend kay kuan ija pong gi sibra po ni ang kwarta kay pa man yung mga bata guys nga mo kuan sila mo save ni sila og kanang mga kwarta din sila kanang basag unsa unsay paliton nga na nakapanghuwam pa kani kong kristal ug kuan 500. So nakapuham pa ko 500 siya guys this pag kuan na mo pag unang adlaw na mo dadto pagka abot na mo naho dito sa Dumaguete kay wala gini guys dito lagi sa gida sa clinic sa eskwelahan. Ja salamat di kadto ninyong tanan guys, balik naman ko pasalamat kanang pasensya na ja sa taot de po ni Ma'am Bitani diya sa Germany kanang nagkuan mi karon kanang kuan nag voice message raman sa nag mga mustan ja di man kanamo pud makalimtan Ma'am Bitani kay bawo na jud ko nga bugutan kadyo ka kusog kadyo ka mo advice. Salamat sa mga advice. Hindi na mo prinsesa guys kanang kuan basin og mga next week mo eskwela na ni siya kay magkuan na ni siya. Next pa. Kanang Ko check up. check up niya nagka 7 then magkuha pa mi sa iyahang kuan nagka size magkuha pa mi sa iyahang certificate to medical certificate kay sa puntong hatag sa mga maestra. Unsa mo to ang vlog guys kay ganiha daghang kadto ko gipang buhat wala jud hangin na video guys kay bawo na jud mo jud hanggi kuan kani kay kuan na hanggi sa gipa kuan sa daghang sanglas dadto kay mura magkanang sakit kadto mo igo dari bagatong niha patong pa-adjustan kana bitong isang murag tukod-tukod dari nga na nag kuan sakit man sa kadto sa dari murag pietra ba patong pa-adjustan dadto makahapit ko. Diyan ramon to yung isuot og karang adlaw guys. Katong Kuan po ko sa kong mata kay simbuta po ko na. magpa Unya na ako ko. Unja guys, see you my next vlog guys. Unja, salamat. Pasalamat kanilang tanan. Salamat ninyo guys sa inyong mga prayers. Buhi patawon ko. Tagaan pa ko ikaduhang kinabuhi. Okay. Anong paningkamutan jud ni guys nga. Halagi sa ginan nga ampulan jud katong simbahan bitaw nga hanggang tuan guys kanang katedral. Sinikul ato po na sila tumabalik-balik hantud bitaw nga nakapasar sa good exam, kapasar sa nakahuman sa eskwela. Nga mo pa kang kristal guys, bubalik sa Dumaguete. Mo hapit siya dito sa katedral niya og simba dyan na siya sa jud dito. Kanang ampo dyan na siya dito sa katedral nga giyaan sa gabayan sa ni Lord kay wala man siya masampit siya. Gibaw man jud si Lord guys nga na mo si mga tao nga isang himuon og instrument nga sabi na ni Ma'am Bisminda nga siya gihimo og instrument nga matabangan mi nga na salamat kadto Ma'am Bisminda karakamping diha kanunay sa Michigan. Ja guys, see you my next vlog guys. Love you all. Bye bye.